and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Hello? Hello? Hain man ka? Diya sa amo. Ayaw paglakaw ha. Huwata mi diha day. Manganha mi si Amaya. Hala, muani ko na sila sa Amaya ug ang iyang mama. Ngano ka? Mulakaw ko uy. Tingali kasabaan ko. Asa nagsad ka? Hoy, ngano pagkugangan mo ko nimo? Siyak no? Siyak! Ha? Makugang-kugang. Makugang ba eh? Nuta na gani ko gasa na sad ka? Uyab ta? Mangutana man ka? Ew! Feeler ko dibo. Ikaw, Jud? Kasi katra nimo og makauyab ka na ako. Kagwapa na ako. Oy, gwapa oy. Gwapa kay ka. Basta ikaw ra usa. Kagwapa na ko Daghan man gani magidat na ako hasta mga tiguang. Oh, kay igat man. Igat. Bata pa gani, may na mga arte. Kay igat man. Da. Isa? Na, surambaw gini mo Pahamak kay ka. Surambaw. Naugtan lang noon ko nila kay gilangan-langan ko nimo. Aiza? May mo bag magsulti ta? Oh. Ganon sa desya, Ate Dalia. Hilo mo Marites. Magkapil-apil lisad ka. Roy, Jared, biya isa mi ninyo, pi. Dito lang una mo sa unahan, ha? Okay. Diya anang ilam sa chikos ay. Kay si Aiza ra ang gusto na kong istoryahon. Dali sa Roy. Gigi. Dali ta, dali. Ato ta sa among sud na para makasnack mo. Naman pidaghan pagkaon. Magpabuhat ko lemonade ni Manang Dilay kay mo ito iparis. Ayaw na. Salamat na lang. Busog pa mi. Ako kay gusto makumukaon. Puyo. Kauwaw ha. Ayaw lang mo kauaw ate. Wa may laing tao sa amo. Ako raman, si Lula ug ang katabang mo inaa. Salamat sa imong kaayo. Pero ayaw na lang. Kay dili man sad mi magdugay. Nganong niya ay mo te? Tungod kay gusto lang kong mangutana kung wa ka bagit ka wad-i og butang. Padanglit cellphone. Wa man. Naman na nga ako mga cellphone nga duha ka buok. Pulis bag-o. Napa man gani unta ko'y tulo ka buok nga daan na. Pero ang isa, akong gihatag ni Amaya. Di ba, Amaya? Oh, maungwa lagi ko manghilabot ma. Imo ni Aiza? Ug imong gihatag ni Amaya? Mauna. Ako nang gihatag niya para maka-text-text na unya ming duha. Salamat, Aiza, pero dili nimo ang ngayang ihatag ni Amaya. Unsa man nahibaw ba ining imong ginikanan? Oo. Pero may makumanangit ni Mami kung doon ako'y ipanghatag ni Amaya. Unya mo sugot man dayon siya. Kay ganahan man kuno siya nga si Amaya nga akong maamiga. Kay buutan kuno ang mama. Gusto man ang akong mami nimo, Ate Delia. Kay nakailaman kuno siya nimo. Buutan kuno kaayo ka. Mao ba? Ingnaon niya imong mami nga. Salamat kaayo ha. Oh. Ikaw, Ate, ganasag ka nga magkaamigaming Amaya? Oo. Oo, Aiza. Basta dili lang gid magpabadlong ha. Oo, oy. Unya, pwede na kumusuroy og usab dito sa inyo. Sige. Ayo sagdad as Amaya kun mauli na mo ati ha. Ani sa ami sa amo. Ako siyang pakanon. Magkuyog lang unya mi dito sa inyo. Ma, nga naman to. Imo naging gibilin si Amaya sa ila, ate. Mao. Tungod kay gusto na nako silang hatagag hikayon. Aron nila ikapamatuod nga nasayop lang ta sa atong gituhuan nga si Aiza. Dili day maayo nga influensya ni Amaya. Basin nasayop lang gyud ta nga dili maayong ehemplo si Aiza sa imong igsuon, Jared.
Nalimot ko. Nga dili day maayo nga ato dayong hukma ng atong isikataw. Maong gusto na kong hatagan si Aisa o kahigayunan. Aron niya ikapakita nato nga okay ra di ay kun magkasuod sila si Amaya. Marag maglisod ko da. Ha? Kinahanglan nga mangita ko sideline iniron, Chem. Aron sa ingon, wag giusan nila ni Amaya og Jared nga makahunong og eskwela. One at a time nang sa. Si Jared, kay mo yung nauna, mo lang yung patiwasa. Aron kung kaluyan sa Ginoo, magkatrabaho na yun ang bata. Magkatabaw niya siya pagpahuman ni Amaya. Diba? Dili ko muundang ha. Oh. Ma, ani na lang. Si Amaya ang siguroon nato nga makahumag eskwela. Og manarbahon lang ko para di gid siya makaundang og eskwela. O dapat lang. Tarungan ang imong sinultihan ha, Amaya. Aksyon na sad kag hilas-hilas da. Niingon lang gani tag dapat lang. Ano masuko man dayon ka? Sabay ngilas akong gisulti. Kay wa ko makauyon sa imong tunada. Maong pagtarong diha aron dili mo sipa ng naong nimo. Ay. Di lang tabag istorya oy kay lain nun sa sabot. Unsa? Unsa? Balik ra nga re. Maligo na ko kay magpa-enroll ko. Ma, paminawag ko ha. Aron way samok. Dawatan na lang akong gisuggest, ma. Kapoy kina magsige mog ergon si Amaya, ma. Uy, ato lang siyang sabton. Ngano ba sa gitaptan man ko ining sakit nga buisit? Pwerte man gani na kong amping nga magpabiling lagsik. Tungod kay naa pa ko'y obligasyon diha ninyo. Unya karon, nagkinahanglan na hinoon ko ining maintenance kay diabetic ko. Mao nang dili ko gustong ma-stress ka, ma. Pahuwain lang. Unya pasagdi nga ako'y mangita para nato, ba? Naikog na biya kay kong tita Chema nimo. Kay lupig pa hinoon niya padre di pamilya. Nga mo inaning kamot og maayo para makaapil ta kaon sa iyang kinitaan adlong tanan. Maong panahon na. Nga mulihok ko, ma. Nahibaw ko. Nga igo sa nang mibaw si tita sa iyang kabubuton diha nimo, ma. Maong di gid mahitabo nga magkwenta na siyang gipang-share natong kaayuhan adlong tanan. Pero aron paglikay sa mga daotang huna-huna, ma. Mutrabaho ko. Aron mabuhi ta. O makapadayon sa iyang pag-eskwela si Amaya. Amaya? Bundan niyo sa na imong pagsigig tutok anang cellphone, be. Ay sa ako ni tiwason. Si Teta Gemma nimo sa iyong milakaw kay tuas siyang trabaho. Og ang imong maguwang mausad. Kay mangita siya ka-applyan nga trabaho kay nakahukom na lang yun siya. Nga muundang og eskwela kay palabihon ka. Dapat lang. Naano sa kaanang hinambugiran nimong tinubagan, ha? Pag nauna ng imong cellphone diha ba? Paminawang ako isulti. Dasulti na lang gud diha gud. Makatungog ra bitaw ko kay dili man ko bungol. Ay! Ngano imo man nagilab ni oy nga nagduwa pa ko? Ingnang ilabay ni cellphone na. Dili na ko bata ha? Mao musukol na gyud ka? Mao ba? Mao ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!